Kata to ro pre. Kanding na po, daghan kayo. Ikaw pre libong. Nagkatapag kanding pre. Mas dako-dako dira sa manok pre. Lamay na kaldiritas pre. Hindi tang kanding pre kayo. Ang manok gamay ra man og kilohod kana ka. Dagko kilo na. Ngara mo diha lagi. Oh, sabay gisabutan yung racket niya. Dili ka pre. Dili. Ani diri kay arong makistorya ka sa among rakit. Oh. Problema do na lagi. Ari magadiri pre sa problema. Problema lang siya pag kuan pre pag graduation. Oh, okay. Bago man kang graduate no. Lagi. School? Oh, Oh, high senior school ba? high. Senior high school ba? Senior high. Ah, sunod unsa na kang kuan na sunod ay? College na. Oh, senior high na. Parang may naamoy ako hindi maganda. Problema lang yung kuan pre. Kurso? Oh, good. Sa kuan kurso na kuan eh. Ako pre, nindot pre kay mauni na nadunggan ako nga dagko kay suldo pre. Lah, ka, pre. Maestro. At wow. Di ko na maestro pre kay min graduate gani ko nya. Maestro ba jud magsige na ko balik eskwelahan. Kapuyan ako balik lagi. Inon pre, kay makatrabaho ka pre. Maestro, mao gani pud akong gilayasan pre. Ang gani eskwelahan. Kini pre, kay sakto kas barog og sakto pa sa lawas. Pag pulis. Oh, sakto na pre. Sakto wala sweldo pre. Kado pa ng pulis pre kay Rigma, sila na rin tayong ano, atong mga kontra diha. Oh, di lang kay madlok mo Madlok. Kay nal paritos kay og napoy ug paritos sila binanay ka nang murag aksidente murag mapusila pud kita poy Basulon. basulo na nga matay ni ay lang pre. Mas pa ako pre kanang sima na lang. Idag ko kay sildo labi na sa gawas. Unsa man ni kon pre di ganad siman kay di ko kay ba mulangoy. What? Di mo ka Idag kabalo ka. Oh, na. Na. Ay lang kay Ay lang pre kay ay lang paritos kay mo larga ni dito sa gawas ay naguli. Kabaong na ay na lang. malunod ang barko kita ko. Oh. Kita. Pa nagkuan akong uy. Pag kuan sa mo diha kay Hey pre, sakit akong Pre, usig paminaw yung di, kay di, istorya. nindot ni nga kurso pre kay namil no pud sa mga barkada na nako na ko nga dagko kay suldo pod. Unsa na pud? Engineer. What? Kana pre. Dagko kay suldo. Kahit mga kagmat pre. Oh, Ay, kada. bulok ko kay pre. Dili, eskwelahan gani nang kon. Ay lang pre munding kay Di kay bulok kay manundog ra kay ko sa ako mga classmate pre. Di ni siya kapasar pagka-engineer nya magbong nya ma-stress siya kita Ay na pa ritong kay og makagraduate po ni siya engineer pa ritong siya. Libaho ka ng engineer magsaka-saka og building. Oh. Or linog go matumpag. Kay kita ka poy basulon. Basulon na jud. Oh, hindi lang po pre. Kini pre. Nindot ni nga kurso. Unsa na pud? Embalmer. Adi ko pre. Kana pre, kita ka sa Madlok ka na pre. Nindot ni embalmer pre kay kwarta kay na. Pwede ba tilawan? Di mulihok ang imong trabahon. Magpatara ra. Di ko pre. Ngita ko kada nindot nga kuan maayo nga murag kuan ka ba hayahay ba? Ay basin po inag kuan niya sa tao premunding. Igis lang ana mo barog ra ba na bisag patay na. Oh. Basin pag mudagan ni. Kuyapan. Kita basulon. Makuyapan yun, mamatay na ako. Kita na po'y basulon. Kuan nila no mga tambag nila. Mahadlok man siguro sa mga tambag nila. Di mo ko pwede mag-embalmer, mag-pulis, mag-maestro. Ngita lain nga racket. Siya ro wala po niya. Kuan sila silang hunahuna. Unsa di maayong kuat kay di ko ganahan silang mga tambag mo nang kuan na ba? Nako'y tambag ni mo, pre. Mas ganahan ka ni nga. Kuan, pre. So, Basta maganahan ka ni. Di ka maghago. Di ka magtuon. Di ka maghago. Di ka maproblema sa mga kuan diha. dinindot ka na. Oh, ganahan ka ni. Di ka mahago sa kaon. Boarding house. Labi na mo eskwela kapag sa kuan. Bayad ba ka boarding house? Di ka maghagog boarding house. Kaon. Mga bayronon. Di ka maghago. Sana all. Abi kay unsa nagsama nagginahan ako. Na, lagi. Nindot ni. Naparitong say. Parang may naamoy ako hindi maganda. Kaya mo buhat na mo. Kining kurso ha pre. Kurso na da man ka pre. Oh, diskarte na ni. Kay nindot kay paminawan ng Oh, istorya niyo. yasam ng diploma. Duluan ta ka pre. Diskarte na ni. Sa lagi. Kita ka na sa mong palibot pre. To ito. Kanang dekalwa ka, pre. Unsa man na, pre? Oh. Oh, kana. Gigit pre ba? Kana ba? Mao na, pre. Di. Kita ka na pre. Asa mo pre? Karang nasa imong palibot pre. Oh. Oh, kana ko, pre. Na. Kandig ra man nakita na pre. Oh, mao Mao na, na pre. pre. Kurso na ka ba? Unsa man? Mao na, pre. Di ka magutman. Makakaon ka, busog ka matang adlaw. Mao ni kaon mo na. Kuan ni namo ni paritons. Unsa man ang kurso ha pre? Mao ni kurso, pre. Nga pagpangawas sa kandi, pre. Ano?
Bisag unsa pa Pre. Wa kay gasto na pre. wa kay gasto na. Kaning kandig pre, wa amo kasuway ani pre. Manok. Kanang manok pre. Di-transmove na ko. Na. Nindot na pre kay di na ka Kaya nga manok tuduan pre. pre. Kadiritas na pre. Sana all. Ay mapiyo na sa bado na. Ako bahala sa PC. Kaya. Kana pre. Dirahi. Tara pre, tara pre. Dirahi.